Nagiok siya. Manong. Nagiok. Ilaro ba na pula? Kada siya? Pula na ang humay. Na. Guys, may gamang kabutihan sa una. Karnuan na. Napa pa day ano no? Amihon no? Kaskode ko alakay. Andi ni? Tulog ka sa ako na hayahan ko ha. Ko na dako ah. Nagamong langka guys. Kani nga langka nung pausok gamo ganito kay namunga na oh. Usok-usukan. Ni guys. Kuan ni si Jag ug ganang gi. Karong masagbot tanubo na pod.